ni nindot aga-agon. Gisunog naman na. Murag gidautan man ni si Papa ding. Apit naman rin yan ni si Papa. Lah, si Papa to. Usaw na iyang iagag. Gisunog naman na nauhot. Nayabak naman ni si Papa. Ito na ko ba? Uy, kya! Naman lagi ka! Ganina na ko si paabot ka, Papa. Uy, dugay kayo. Naman sa man din na si Papa, kuya. Murag idautan man ni si Papa din. Mao ganino. Yagag man ang uhot. Nagigsunog naman na. Ganina na ko binadlong na din. Di pa tuo. Ikaw badlong ka. Sige kuya, laguta pa na ni Papa, oy. Apit naman rin yan ni si Papa na buong-buong, oy. Mao gani din no. Sige na ba, badlungan na. Sige kuya, badlungon na ako. Paunta man ang iagag ni mo pa. Gisunog naman na. Ay naunsa man gading. Mo ni nindot aga-agon. Oh no. Kay diretso na natulong agon ba? Na diri sa ilalom. Diretso na bugas. Giniagawa mo. Mo man ninindot kayo. Oh, dali ra kay aga-agon. May paitabangan ko nimo dire. Sige ra kag yaw-yaw dia. Aja tay nanay dala pa. Tabangan ti kabe. Amay pading, tabangan ko nimo para madali ta, dali. Ano ba para madali ta? Ya, diri ka. Diri ka. Nah. Ya, tarong nga kay ang bugas ba, diretso na nato ni nung agon niya. Ana ra oh. No, matigo na di sila ron. Ayaw di ma. Oh, lawan dito bugas no. Oh, ya ra nga tapos na dia. Baga gali kay no. Giniagawa mo. Oh. Baga uy. Unsa to yung gistoryahan nga nabuang-buang ko? Pataka naman ka? Bugas-bugas na tayo ani unya. Ay to ato mong kuya. Taka naman to. Oh, hintay. Dali ra kay palisan ba no? Bang. May humay kita ani ba? Isa uy. Giniagawa mo. Naman ka. Di man sa kwa ipadulong. Dira mangangin. Amaw naman siguro ka din. Amaw na ka. Amaw ka wala. Nya nga nung dili man sa kwa ipadulong nimo. Dira mangangin. Hello? Hala pa, natagak imong marpil. Ha, pangag naman ka pa.